and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Sala ba? Tabang! Tabang! Tama na! Tama ba? Sinulo ni mo, Inday! Ang bata! Ang sinulo ni mo! Ang bata! Jera! Luluwa! Luluwa! Anak! Jera! Jera! Hello! Jera! Tabang maluin ka! Tabagi mi! Ayaw pagbarong na tao niya si Roy! Hindi mahimo ba siya ka? Kaya nagkinalan mo ang tabang siya! Ang bata ay down! Ihuwan! Tara! Datong ta sila sa ospital! Padaplin na ninyo! Maluoy mo! Iluwasan ninyo ang akong anak kong kabuhan! Maluoy mo! Maluoy mo! Ma'am, di mo mahimong uban sa sod. Akong anak kong si Lolo! Lagi tayo na yun! Abigail, Diyoko! Ikaw pa! Ikaw pa! Abi, Uy, sa ang akong anak! Inosente si Jera! Akong anak! Jera! Luluwa! Abi. Lola? What's the rush? Kinahalang magdali kita. What for? May gibuhat pa ko. O wako'y planong mo pauli karong adlaw sa bahay. Dili ko gusto makakita sa dagway atong bitin. Day na, nagkinahanglan ka nato karon si Abi. Tuwa karon sa ospital ang bata. Kay nahong sa hagdanan. O giatake si Juan. Dili ko, doktor. Wa ko ikatabang bisan mo adto pa ko dito. Day na, imong pag-umangkon ang na-ospital. Ingon man si Juan. Still, dili ko. Wa pa ko'y kay gayunan nga makigsulti ning imong gipakita karon nga batasan. Magsulti lang unya ta sa sunod nga higayon. Kinahanglan mo adto na ko sa ospital. Si Abing nakaingon ining tanan. Siyang hinungdag nagitig-an ako ang akong kasing-kasing. Day, igo na day. Maokira lagi ang tanan, day. Hindi na ko kaya nga may usa nga mawa nila. Hindi na ko kayahon. Magampo lamang kita sa Ginoo, day. Pamatiun ra taniha. Ang doktor na ay, may gawas na. Dok, si Lolo. Kumusta si Lolo? Ug ang akong anak. ubay-ubay ang dugo nga nawas bata, ma'am. Kung kinahanglan nga kabunuhan kini. Rare ang blood type si mong anak. It's AB+. O what ay stag anak karon din sa ospital. And it's an emergency. Kinsa nimo sa imong bana ang kaparehas o blood type sa imong anak? Ako, Dok. Alam ko magpakuha. Jerica. Si Lolo, doktor. Kumusta ang Lolo na ako? As for your lolo, pasaluwa kami. Pero gibuhat na mo ang tanan. Pero wa na si lolo nimo. Ay, basta lang ginuuguan. Excuse una ninyo, ha? Dili na tinahon. Dili pa ba himong mamatay si Lolo? Dili ko ba himong biyaan ni Lolo? Abi, Ginoo ko. Jeric. Oh, Abi. Akong apo. Kumusta na ang akong apo? Ingon man si Juan. Lola, Abigail? Nganong? Madam! Wala na si Juan! Unsa? Lolo! Diyos ko! Lolo!
Thank you, sir. Ikaw na kining among nakuha ni mga dugo. Salamat ha. Pahuwi lang ko na magkadiyot diha, sir, ha? Aron nga dili ka malipong. Sige. Diyos ko. Nagmatch mi sa bata. Anak na ko si Jera. Akong kaugalingong anak ang akong nasatan. Ako ang hilungdan kung ganong naasa sa kritikal na kondisyon karon. Ako ang nakaigol. Nakabsan siya kinabuhi si luluhuan tungod usab nako. Pasayluha ko, Diyos ko. Pasayluha ko. Nagpadako sa akong kasuko. Pasayluha ko. Luwasain taon lang akong anak. Maluwi ka. Luwasain taon siya. Shit. Tuwa ko karon sa ospital sila si Jerry ug Abby. Kay nahug sa hagdan ang ilang anak nga ilang kiilugan. Ug giatake usab sa kasing-kasing si Noy Juan. Oh, shit. I wanna feel guilty. Pero... Shit, no. Dili mahimong ipatigbabaw na ako karon ang akong gibati nga guilt. Kinahanglan magpakita ko sa akong suporta karon kang Jerry. Nagkinalan siya na ako karon. And I will be there for him. He is in pain. And so, I will console him. Magdali ko, ha? Shit, magkalakot. Dili ko gusto niya ako gipati karon. Dili ko angay mapalakan ni Noy Juan ug sa bata. Dili na ko siya pag-umangkon. Anak siya ni Abby sa pagpakasa. Sad-an siya sa among pamilya. Sa akong igsuon. Mga dili ko angay mobati og kabalaka og kaluoy sa iyang kahimtang karon. Oh God. Dili na ko kaya. Bisan pa sa kalagot nga kung gipati nga to ni Abby. Nahimo ko usab siya nga suod nga hikala ka ni ato. Walang untay daw tang nahitabo sa baby og ni Noy Juan. Managsama lang unta silang luwas. Hinaot pa unta. Dili ni mahimo. Dili mahimong magpaabot ako dinhi sa akong opisina og balita. Muapas ko ni Lola dito sa ospital. Makadayon ba? Andy! Ding. Andy! Hey. Di lang, nga naman ka. Ingon na ba din ni anak kadugay ta nga huwag magkita? Ingon ko ni mo anak kamis nga bihila ka mag. I'm sorry. I'm sorry. Di. Nga naman ka magpasaylo. Uban ako. Ha? Abi ko bag ikaw ang paubanon ako ron hinungdan nga mi anhi ko human sa kong duty. Ako man day good imong maguyod. Asam ta ba ingon ha? O then may mo ba nga di ka na mo ilag? Di ako. Nagkita na ta. Uban lang nako. Oh. Tana. Si Jerry ka na naglingkod sa couch ng hallway sa ospital. Yung nagwa siya siyang kaugalingon. Huwag ito siya makabantay nga naglakaw ko paingon sa inay mong tangan. Doon na lang ko niya. Huwag yapon siya matimbayan ako. Jeric? Jeric?
Oh, Phoebe. I'm sorry. I'm sorry. Mianhi ko dahil ko sa akong pagkahibaw sa nahitabo. I'm sorry sa nahitabo. Kumusta na bata? Si Inoy Juan? Hey, don't be guilty. Wa kay sa pagkahog sa bata. Nahilos kinis imuhang kamot sa panag-ilog ninyo ni Abi, dili ba? Hinungdan nga nahog ang bata. Ug ang nahitabo ni Inoy Juan, it's also not your fault. Tigwang na si Juan, og natural lang ka na nga may sakit na siya sa kasing-kasing o kiataki. He's dead. What? Huh? Patay na si Juan? Oh my God! Patay ng apuhan ni Abi. Ug nasa kritikal nga kondisyon ng among anak, Phoebe. Now tell me, how not to be guilty? I'm sorry. I'm sorry. Nakasabot ko si Magipati, pero may mga circumstances that are beyond our control, and there's nothing you can do about it. Among anak si Chira. What? Okay, unsa nimo sa pagkasiguro? Nagpakuha kog dugo kaganiha alang sa bata. Managsama mi blood type. Pero dili ka na igumbasihan nga anak mo na si Jera. Phoebe, But nevertheless, ang mahinungdanon, mao nga maluwas ang bata pinaagi sa imong dugo. Wa man maluwas si Juan, at least man lang maluwas ang bata. So, stop blaming yourself. Come here. I will give you a hug. I feel so guilty. It's okay not to be okay. Ay, maayo ra gyud ay nga nauban ako. Kay pagkalisod ug lihok nimo dinhi kun ikaw ra usa. Kay si Sir wala pa gyud mabalik sukad lang nga nagpakuha og dugo. May nalanggani kay naa si Madam. Nay nahabilin didto kung may kinahanglanon ng doktor. Samtang na-process pata sa kanang papilis ni Juan dinhi sa ospital aron nga ma-release din taon ang patay niyang lawas. Ay, pastilan. Kawa ko magdahom ni Juan, oy. Muna ko ito nga kaganina pa siyang sigig reklamo nga. Lain nag-ihang tiyan. Unya, huot ko na iyan dughan. Wala nalaho, sinuon. Day, ano mihunong man kita sa paglakaw? Sila si Jericho, Febby. Hala! Nagkakakos man na sila? Hala!